huli sa ta. Pasilong di makaya gabi nita. Silong sa ta. Kabing kainit. Magsakang dugo tani. Inuhanan para ba ni mais oh. Balanghoy, tambok kayo. Grabing init. Silong sa gamay. Kaya sa namin nawas payag. Huwag pa mo mag-atop. Panan pa. Ay. Laksa gamay. Yung mga bunot na ron. Ini tagid kayo. Luya naman. Hindi naman ko kakaya kay sinit. Sa una baliwa raman ako na. Nita na. Pero hindi makaya gabi yung sakita sa init. Parang musakan dugo tani. Dagan-daganan lang. Duka. Ayan pa rin bunuhanan no. Pugas na po dyan. Si Mana. Nakuha pa na pugsana niya. Ubus. Bagong idauban. Dungog magay diri ang motor naghakot sa mangga. Si Ivan ron. Dungoga diri. Puno ko kadyo to. Uli. Ano yung tadi pa uli diri natulog ganing payagan niyo. Ano dismana. Kawayan no. Nagguwa na uga naman gaya ng himuunong sa lugwa pa man na trabaho. Grabe yung bisiyas trabaho siga asa tani badulong. Hindi na malugaran. Uga na lang. Human ko gabono uli na po. Uli ko kay. May paniod to dito. Aman sa harbisanag manggang paniod to.